ngano nga ang Dios gusto niya nga kita magahulat. Kay kasagara kanato gusto gitag dali, no? Madali ang atong mga panginhanglan. Labi na sa ato nga pag-ampo na to. Gusto kita nga matuman dayon ang ato nga gusto. Gusto kita nga automatic moabot ang tubag dayon. Apan adunay 5 ka punto mga igsuon nga angayan nato nga hinumduman ug i-aplikar kini og atong dawaton nga makatag kanatog dugang nga kaalam kung ano nga gusto sa Dios kita nga magahulap. Kay kasagara diya sa mga Bible character nga ana diya sa Biblia, sama kang Abraham sa panahon ni Moises, sa panahon sa mga Bible character dira, puro na sila mga naghulat. Unya dili lang kay usara ka minuto o usara ka adlaw, dili sad usa ka semana, dili sad usa ka bulan, kun dili tinuig ang ilang nga paghulat, no? Mo na nga adunay 5 ka punto igsuon ngano nga gusto sa Dios kita maghulat. Ania ang una. Gusto sa Dios nga maghulat kita kay ang Dios nag-andam kanimo. Sa unsang pamagi nga kita mandam? Gusto sa Dios nga kita andam sa atong kagalingon, andam sa pagdawat sa iyahang paghatag kanato niining ato nga gipangayo. Mo na nga gusto sa Dios nga maandam ta aron sa kanunay kita makabaton og paghulat, pagantos, pagugmad, mas ligon, mas andam sa pagdawat ug kita makadawat ni ana nga mahimo ta nga pure nga angayan nga makadawat niya ng ato nga gipangayo. Mo nang ang tuyo igsuon ang una nganong gusto sa Dios nga kita nga magahulat, nag-andam na siya kanato. Gihimo ta niya nga mahimong andam sa pagdawat niya na. Ang pagbuhat tingali niini nga gihatag sa Dios nga kita nga mag-andam, ang paghulat tingali para sa ato sakit. Apan dili kini silot sa Dios mga igsoon, dili kini siya silot sa Dios. Hinuon kini iyang pagpangandam. Kay sumala diya sa Isaiah 40:31, kadtong naghulat sa Ginoo magbag-o sa ilang kusog. Ug sumala usab diha sa Salmo 27 bersikulo 14 nag-ingon, maghulat ka sa Ginoo nga makusganon, magmakusganon ug paisugon mo ang imong kasing-kasing paghulat sa Ginoo. Muna nga maghulat kita igsoon. Ang tuyo di ay ang una nag-andam kanimo ug kanako. Ang ikaduha, ang Dios gusto kita nga maghulat tungod kay ang ikaduha nagbuhat ang Dios og milagro. Gusto sa Ginoo nga maghulat ta kay naglinya siya sa iyang mga angels tapad kanato aron kita tabangan. Iyang gihikay ang mga butang alang sa atong kayuhan sa mga panahon nga ang Dios daw hilom, siya nagbuhat og milagro. Usahay mo ingon din ta nga Ginoo, tabangi ko karon dayon. Hilom ang Dios igsoon, apan duna siya gibuhat kanato nga milagro. Mo na siya ang ikaduha. Nagbuhat ang Dios og milagro diri kanato pinaagi sa hilom nga pamaagi. Ikatulo igsoon nga kita ngano nga kinahanglan magahulat. Mo ni siya ang nag-redirect kanato. Pag-redirect sa usa ka butang nga mas maayo o gikan sa usa ka butang nga dili maayo. Sa ato pa, gusto sa Dios nga maghulat kita aron kita ibutang sa maayo nga kahimtang gikan sa mga butang nga dili makaayo kanato. Sa ato pa, ining paghulat nato sa ato nga pagampo gitubag din na sa Dios. Ang gusto sa Dios ni ana mabutang ka sa maayo. Ang gusto sa Dios dili ka malunang sa mga dautan nga mga butang nga makapadala kanimo sa kadautan. Munang usahay ang tanang gusto nato dili mo'y matuman kun dili ang Dios. Muna nga ang mga pagampo nato igsuon nakaingon ta nga wala gitubag din na sa Ginoo. Apan ang tubag niya no. Muna nga gusto sa Dios nga automatic siya nga nagtubag di kanimo. Gusto niya nga kita mahimutang sa maayo nga mga pagkinabuhi diri ning kalibutan na. Dili sa mga maglunang ta o mapadayon ta, no? Yan ang butang nga makahimo ka nato sa pagkalaglag. Kay ang Dios igsoon na sayod siya sa unahan. Muna nga ang Dios gusto niya nga kita maghulat kay siya nag-redirect kanato. Ang ikaupat igsoon, ang Dios gusto niya nga kita maghulat kay ang Dios nagbag-o sa atong kasing-kasing. Sama kang Maria igsoon nga sa diha nga siya kasing-kasing niya si Maria Magdalena nga ang mahalon nga pahumot iyang gasa ngadto sa kang Hesus nga tungod kang Ginoong Hesus ang iyang kasing-kasing nabag-o kay sa iyang nga kinabuhi
kanunay siya nga naghandom og kabag-uhan siya nga kagalingon. Naghandom siya nga dunay motagad kaniya. Muna nga og kadto igsuon mo'y nakapabag-o sa kasing-kasing ni Maria Magdalena. Muna nga ang gusto sa Dios nga kita magahula. Kay gusto sa Dios nga ang ato usab nga mga kasing-kasing mabag-o. Sumala di sa Isaias 40:29 og 31 nag-ingon. Kadtong nagahulat kang Hioba, magabag-o sa ilang kusog. Siya naggihatagan og gahom sa maluya ug niadtong walay kusog iyang gidungagan ang kusog. Munang igsuon usahay makaingon ta sa atong kaugalingon nga di man ako ni kaya nga ni nga mga pagsulay. Apan ang Ginoo igsuon ang iya nga gihatag kanato nga mga panalangin nga matubag ang atong pagampo. Itagaan ta niya og kusog, no? Ginungagan niya ang kusog diri kanato kung kita maluyahon sa ato nga pagpangalagad. Muna nga ang tuyo sa Dios nga kita maghulat. Mo nga kita mahimong mabag-o sa atong kasing-kasing. Mahimo nga lig-on ang ato nga pagsalig dili maluya. Ang ikalima igsoon ngano nga gusto sa Dios nga kita nga magahulat. Ang ikalima nagtudlo ba kanato sa pagsalig sa proseso. Nagtudlo ni kanato sa pagsalig sa iya nga mga proseso. Kay si David igsoon nakakat-on og bililhon nga mga leksyon. Ang Dios nagtudlo kaniya sa pagsalig sa iya nga pamaagi sa Dios. Kay sumala diya sa Salmo 37:7, paghilom sa tubangan sa Ginoo o paghulat ng pailubon alang kaniya. Kay sa diya nga igsoon si David, nagtuo siya nga ang Dios wala diha kaniya. Nagtuo ang si David nga dili mo tabang ang Ginoo diha kaniya. Apan ang Ginoo diha igsoon, dunay gibuhat nga mga milagro, no? Dunay gibuhat nga milagro ngadto sa mga kaaway. Nga atong mabasa sa uban nga mga kaagi diha ni David mga igsoon, wala gyud sila naghago, no? Nagpailob lamang sila. Munang wala na sila daghang nga mga kuti pa. Sa diha nga misulong ilang kauban, ang anghel sa Dios mo'y miaway siyang mga kontra. Ang Dios igsoon para sa ato basin makaingon ta nga wala galihok. Apan ang Dios igsoon kanunay na siya nga naglihok. Uban sa tukma nga panahon, dili ulahi ug dili maguna sa schedule. Muna nga ang Ginoo igsoon dili kini siya kanunay nga makaingon ta nga wala mga siguro diri kanato ang Ginoo. Apan matod pa diri igsoon sa kinatapusan, God always act with precise timing, never too late and never ahead of schedule. Always gina timing igsoon, gitubag gina sa Ginoo kanunay ang atong mga pagampo. Muna nga ngano di ay nga kita gusto nga maghulat o sa sinungdan, gusto sa Dios nga kita mahimo nga lig-on sa pagdawat sa iya nga tubag sa ato nga mga pagampo.